na mo sa kaluoy. Ikaw ang among amahan. Tarawa. Tawa ra. Pag maris pa, mga mong gikanta. Ay, paway sa dukoy. Mauli lang, me. Mauli sa me. Mauli na lang, ay. Ikaw, ano na lang, ay. Ano ba ni klaro, hinonoy? Uy, kadot. Uy, nang lakaw man mo. Okay ra lagi ko. Hoy, pamiyap. Naunsan may pamalik sa mo. Ayaw na lang, kuya. Kailang lako na sila. Oh, Bisa nung sao pa daw kapitin nga okay ra ka. Pero makita jud sa mga tao nga di ka okay. Unya. Unsaon na to ron, ha? Nga daghan naman lang sobra nga mix herbal tea. Mahurot na to. isodang na nag-rape boy eh. Ato lang nang initon ugma. Ingon ka kay di ka mo painom sa mga tawag ininit na lang nga tea. Oh, ay na lang din nag-isod sa rape boy. Iyabo lang. Kasayang sa dana. Magtagay ta na. Unsa? Oh, nga boy. Kadagdag ko lang yung mong gilaban. Yan, sa may problema. Kana! Kini! Di man yung mga bulingon ng tao. Yung mga limpyo man na sila, kuya. Ako nang ibalik, ha? Oh, ops. No, ha, no. Sino, Ay no? nakilapte. Ayaw. Kamo na akong isunod sa pagpatuyok. Mga limpyo lagi na. Ayaw, lagi. Kaya ba manggo? Di man na yung nagilaban. Basta lang. Para lang malingaw ko. Kaya nagsipo kayo ng akong utok. Nice. Nagsipo ka ng akong utok niya, nice? Ay, di man. Kaya nagpasabot naman na nga. Nadutla na ka. Nice. Nga nabala ka na kasi imong status nga itong biya. Sagad naman ka. Pamisitan lagi dito balik lagi. Sugod-sugod ra ka. Kaya, di mo pa na yun nun. Sa ginibiya ba? Unsi sa ni Bia. Anong iya mang sa? Kung may sugot pa na unta siya na ako dayon, okay na unta. Wala na tayo problema. Ano nagkuha ng suryaha, kuya? Ano maklaro yun yan? Adto niya. Pamisitan niya balik. Ayaw pag tinalawan. Boy, Sultihan di ka, kuya. Kung di, pala di ka, kuya, eh. Hagbar na akong giuyam si Bia. siya? Lagi! Ako mo binuang. Tarong ha? Sa ato pa, may mali siya di ka sa imong pagtaga-dibiya? Wa man. Eh, gusto mo dyan kung kami magkadayon. Nga mahimo na ako siyang ate. Pero ikaw, mangod. Ikaw, mauwi klaro. O siya, way klaro. Mag-inanig ha ko? May unanig ha ko? Ha? Kung wa pa ko'y klaro, tanawan ako ko karon. Abadi, oy! Karoon na lang kami ng nana. Pero sa una nga si si Bia, kuwang na lang mo, oy, manguyab di mo. Wala di mo tagay pagtagad. Eh, mo rang gibaliwa. Sagad naman gay. Di nang maglalisan ako eh. Basta kasulbara na ning imong problema karon. Sige na lang. Karong gabi maadto ko. Pamisita kong biya. Kini boy. Oh, kini. Okay na ko tanaw nini. Pati kayo. Kini, Sige kini. na. Oh, ito na. Lakaw na. Ako pa humot boy. Dili sobra, tanaw. Okay na, okay. Oo. Okay lagi na, sige na. Ako ilok boy. Oh. Okay na? Ang ilok mo eh. Ay, paklaro boy. Okay na lagi na. Di ko wala karon. Ay, okay lagi mo lagi ang ilok. No, aram mo ko to. Dito kaya. Pasara sa imong baro ka na. Sige na. Lakaw na, ato na. Okay, sige. Adto na ko. Doon na lang ko silang biya. Medyo gikulbaan ko na. Sugod na, kakulba. Bahala na lang eh. Wa na ni atrasay. No retreat, no surrender. Walay atrasay, dasmagay. Kinigliko na ko diha. Ting-ing-ing. Ting-ing-ing. Ilan ang bahay ni Bia. Ay, kulbaan ako. Ni alagig ko. Oh, Ngayong gabi. Dali pa, Sud. ouch.
heart. Mura ko gikalit. Ug kusi. Mura man kong gikalit og kahugno ang langit. Ug midakdak na ko. Naina sa kong gibati. Mura pag gitabas-tabas ka ako kasing-kasing og atay. Mura kahilakon man ko. Pero no. Dili ko mahilak. Bahala na ko sa mahitabo. Dili ko mahilak. Punggan ko gini ako mga luha. Tas ka. Waton mo agas ang luha pero niagas ang ako sipon. Asula. Busit ba ya anyway? May palagi ko na lang kumulakaw. Si Buboy manggod. Pauli ko eh. Bahala na lang unta tong naa si Paing. Mauna yun na to higayon nga imo yung may bawan kung uyab na ba sila o dili. Naunahan man ko sa pagkahugno. Bahala na lang yung unta to. Sayang nga to eh. Dito na unta ka. Wa man sila makakita na ko. Maulagi kini atras man ka. Taro naman nga sila na. Gipasod ko di biyas Paing. Kung pasudlon niya, uyab na di ay. Sige bitawag so si Pia din sa ato. Uyab na di mo. Surrender na ka? Sa man di ay. Ay, lagi pa yung anak, kuya. Uy. Di lagi ko mabugos mo eh. Kung may gusto na akong tao. Kung doon yung mga tao nga, dili magkadayo, bisag kung nagkainlabay na, kay tungkol na sila sa mga parehas di mo, kuya. Talawan! Oh. Mo yung analan ka. Kaya dili man ikaw ang hintungdan. Sus, kuya, kung ako pa hintungdan, kuya. Hagbay namin nagkauyab ni Bia. Naminyo na digali ni Karon. Hambugiro a. Lagay! Kaya di mo kumatras. Ipaglaban man ako ang akong gibali. Hilas! Bra! Storya naman mo. Tabaya! Musta man day, ha? Hoy, musta man? Surrender juga, kuya? Kaya ako yung uyab ni Bia. No ha, no. Musta no? Binuang boy ha. Wa, ko magbinuang. Okay. Sige. Mubalik ko niya dito. Pero di lang sa karon. Sa laing adlaw na lang. Sorry kit Paing ha. Pero wag gid mausab ang akong feelings diha nimo. Amigo ra gyud ang akong pagtan-aw nimo. Way labaw, way kuwang. Okay lang, Bia. Okay ra. Mupadayon lang gyapon ko akong pamasin. Dili ko mundang. Hangtod maluoy ka nako. Mao man bitaw nga giprangkahan ti ka kay naluoy na ko nimo. Dili ko gusto mo laom ka. Kay wa magyud kay paglaom. Bia, kay mao ba ka nga mao gaday nakapasamot sa kong gugma nimo. Kanang imong taprang ka. Okay ba basad ka? Nga mausad na'y nakapasamot na kog dili ganahan nimo Paing? Kanang imong kakulit. Ah, Sorry lang gyud. Pero inamigo ra gyud ako mahatag nimo. Wa na gyud lain. okay ra na, Bia. Nahibaw ko. Mahumok ra na ang imong kasing-kasing sa tanto unya na kong balik-balik din. Unya, kay di naman ko ganahan nga mobalik pa ka dinhi. Ha? Wa ko magbinuang. Kung mobalik pagyug ka, di na ti ka pasudlon. Bia. Tugay mas Paing. Nagkasinabot na gyud tingali sila si Bea. Kay nadugay man siya. Manira na lang ko. O niya pag tingali tumubalik. Mama! Oo. Ayaw na pa nila, ma! Uy! Ma! Oo. Manira na di unta ka? Oo. Oo niya dong. Kumusta naman? Nadugay lagi ka. Oo. Isirasan ang pultahan. Kana, very good. Dugay gid ba? Kay taas-taas ang mong istorya, ma? O niya, unsa man? Nagkasinabot na gyud mo? Oo. Sa ato pa, gisugot na gyud ay kaniya dong. Ay, congrats Paing. Gibastid gyapon ko, ma. Unsa? Ay pagklaro gani diha Paing. Ingon ka nga nagkasinabot na mo. Nagkasinabot na magka mo be. Lagi. Unya nga ni ingon man ka nga gibasted gyapon ka. Iya magyapon kong gibastid. Ay wa man ka kay klaro uy. Hmm? Muingon kang gibasted ka unya muingon sa kang nagkasinabot na mo. Lagi. Unsa man gyud?
Nagkasinabot mi nga wag gid ko ipaglaom niya. Oh, Musupak pagidunta ko pero ingon ba siya nga di na gid siya makig-amigo na ko hangtod sa hangtod kung mamugos gid ko. oh. Kaluoy ko di ay intawon ni mo, paing. Uy, kaluoy intawon ini akong anak ko eh. Time pa ha. Oh. Ha! May nauna-unaan ko, paing. Unsa man na ma? Aron kamugid ni Bea ang magkadayon. Mauni buhata. Paminaw, padaol na ko. Ah, Odsa man, nakadungog ka? oo. Maunay pinakasigurado nga paagi nga kamugid ni Bea ang magkadayon, paing. Buhata gidayon na ha. Di ko mo oy. Oh, kano dili man ka? Dili ka na sigurado? Siguradong mapriso gyud ko ana ma. Ay, dili man ka mapriso. Kay imo man siyang pakaslan. Kawa sa di mo ma oy. Kanang nasuod man sa imong utok. Ay, naamang gud na sa mga Chinese drama, good. Ha? Mao din na imong gikabuangan nun ma? Di na day games? Salida na day ang imong giunguan sa internet? Ay, oy. Kapoy na kus games, kay magsigigsakang level. Nya magkalisod naman kaayo. Ay, di lang ko ng pagiha mo eh. Mauraw niya na ikapresuhan ako. Wa man gani ka mapreso atong namarang ka pa? Ay. Mama, baba ni mo. Ay, bisag may makadungog. Wa mo gyud makadungog gud. Aw, wa mo sa do'y ebidensya nga ako'y namarang atong mga tawhana. O, ako ram say miayon nila. Mao gani. Imo raman sang pakaslan si Bea, mao raman na. Ha? May lagi mo sugot? Unyag ikihagid ko. Patay ko. Bahala ka, oy. Wa na kay paglaom nga magkadayon mo. Grabe shit. Oh, Ma, samtang buhi ba ang tao, may paglaom gid na. Maong di gid ko mo surrender ni Bea, ma. Bahala na! Sakto na ni. Isda og manok. Sakto na ni para usak simana namang konsumo ni kuya. Buboy! Uy! Ikaw na Bea? Abi na og kinsang atristaha da? Ikaw, gid Buboy. Ikaw gid ay tigkumpra sa? Di gid ka maumangumpra ang imong kuya? Pinangga mo ko to na ako sa kuya, god. Di mo to na ako panihi ng merkado. Wow! Kaswerte gud ni imo nga nakamanghod nimo. Pero swerte sang babae nga makapamana ni kuya. Ikaw man ang tato, pero minyuono naman kang paing. Unsa? Din ko to kapulit anong balita, Buboy. Oh, di na nuod. Nang nuod o bas kuya kay abi na mong tinuod. Nanabi si Paing, ana? Ha! Bantay lang ka na kung tawhana ka! Patay. Hala. Patay si Paing. Wala ba siya nanabi na mo? Nanagat na ba yung good ko? Pagkaagad ni mong namoy! Ha? Bea! Bea, my love! Unsa na problema? Unsa na akong sa? May labay ba ka? Ha? Nganong nanabi man kang minyuunon ta? Ha? Kahilas rin ni mo? Bagag naong! Taba. Wa mo ko na nabi, anak. Kasi ba naging mo? Ayun lang pagkutalan kinsa! Bakuy abayan ang istorya, ha? Bakuy abayan yun! Bantay ka lang! Bea! Uy! Bea! Lugaw mo. Kitsa ba kinanabi? Si mama ka, ha? Gay, nasagpaadong ko na. Paeng! Si Bea tong gikan din, he? Oh, ma. Iya kong gisagpa. Unsa? Uy, kanong iya ka gisagpa? Ngano man in town dong? Kitsam di mo gitabian, mga minyuonon ming Bea. Ha? Minyuunon di ay mo? Di mi minyuonon, uy. Oh, Pero, doon ay may katap kabalita nga minyuonon mi. Mong isudyaan kong Bea. Iya kong kipasanginan nga. Ako'y nagpakatap pa ng balita, ah. o kitsa man sad kuno'y nagpalakaw anang balita. Di ba lagi na ikaw? Dili, uy! Diyabag. Oh, skitay. Kitsam di ay. Ampot!
kung kinsa man na Ah, siya. paeng, dili gyud ako ha. Dili gyud ako. Buangkon baya gyud ko kun ako. Sigurado ka ma, ha? Sigurado ka nga dili ikaw? Ay dili lagi ako. Buangkon lagi gyud ko dayon ko ako pa. Pero dili man gyud ako. Nganong moangkon man ko? Siguraduhan lagi mga nagsulti kas tinuod, ha? Ay dili lagi ako, oy. Nayabag naman ka. Nagduda naman hinuon ka nako. Di magyud ka ha ikaw. Dili lagi. Nagbalik-balik naman taon ka ana, oy. Kung nagduda ka, pangitaa ang tao o katubang mi. Pangutan-o na to kung ako bagi nagbalitaan na. Oh, Itoon ako ni mama. Itoon ako. oh. Ay. Ikaw untay makadawat og 20 mil gikan ako. Ha? Unsay? Tagaan na kong 20 mil ang nagpakatap ang balita. Oy. Bisang gisag pa kong biya. Han, nalipay ra gabon ko eh. Kung ako siyang premyuhan kung kinsa man na siya. Ay, dong. ano man? Ako bitaw, oy. Ha? Baklaro mo ba? Ay, dili ako, oy. Oo, sad. Ganong muhatag pa man yung kag premyo? Nagusik-usik lang yung kag kwarta. Bitaw no? Sige. Di na lang kumuhatag og premium, ma. Pero, pero nalipay bitaw ko, ma. Kay, daghan magidang mituo. O bisan, midinay pa ko og si Bia, napatik na tos mga utok sa mga tao nga binyunon ni. Bitaw, no? O posible pag yun nga matinuod ni. Yes! Yes, bakit na? Kung na-artista pa mi, doon na mi free publicity. O di mo ginakalikaya nga na ay ganahan na mo. Hangtod nga ma-pressure na las Bia. Nga sugto na lang gid ko. Ha? Di ba? Yes! Di ako ya ha. Nakakita jud kang gisagpa ni Bia si Paeng. Diha jud ka nagayuna. Kitagi ko, boy. Oo. Sigagod akong mata. Pero wa sila magkakita na ako kinagpasalipod mandahin ko. Mamugi akong pag-agi. Musi pagsagpa ni Bia ni Paing. Murkan kaluha. Kaluha nga sagpa. Si kaluha. Oh. Kuan. One left and right. Siyak lagi sa Paing lagi. Luyang Paeng ay. O akong na-confirm, boy. Nga dili gidi sila uyab. Nya, unsa man? Nindot tayong pamati. Ang nindot kay boy! Pero, Pero unsa man? nganong kisagpa man ka ni Bia si Paing? Ha? Tungod dako kuya. Oh, ha? O si tungod nimo? Nganong tungod ba nimo? Ha? Haskang! Mao na kuya. Nagtuo si Bia nga si Paeng na nabi. Oh, Pero ang tinuod, wa man na nabi. Ako ra ba tong gipanagat si Bia? Ha? haskang luuyang Paing. Kasagpaan. Libak eh. Tadaod na mga kong nagparog din eh. Paeng! Wa mo ginangutanan ako bahay na mong Bia. Paeng! Tawag ko. Kini. Mangutana na yun eh. Bahay na mong Bia. Ako'y pagkutanan no, Paeng. Oy, o sama na, ha? Di na yun ikaw balik o panambal. Ha? Depende na. Pero sa pagkakaroon, di pauna. Okay. Sula. Apin na ko mauna to. Si Paeng! Si Paeng! Aha! Kani. Mauna gini mga kuwan eh, babae nga mga course na gamay. Yan nga bot. Mga marites kay mga dagwayo. Ako na ako nagtagad ni aron muduol. Hi! Hi, madam. Lola, ate. Kumusta man mo? Kumusta man mo diha, ha? Doon na mo'y pangutanan ako, ha? Mga dagway, mga marites kayo. Ay! Paeng! Balik ka kag panambal, Paeng! Ay! Wala lagi gud ma. Bisan mo sa wagid. Taw-taon ko kong tambay dito. Huwag yung tingali nagpalakaw og tabi, no? Ano nga sudyaan mo kong Bia? Nganong iya mo kong gisagpa, not once, but twice. Pagutan as Bea. Oo.
Sa unong pagbungutan na nga, suko mo gito na po. Hala no, tsate oy. Naunsa. Giblock lagi ko anak niya, dugay ra. Oh, amiga naman unta mong balik. Kanong iya man kang giblak? Ay. Timpa. Gusto? Oh, unsa man? Dili ba ka mga imuhimo ra tong biya? Ha? Uy, ano ko taong maghimo-himo man sad siya, ana? Padugang sa pusta ba? Pagpaminaw sa Ha? Wax Pinoy. Askang! Ano kaya na ko kagets, oy? Mao ka ha, paing. Himo-himo ra gid ka ha tong biya. Oh, ma! Ako kay posibilidad. Nagpadugang lagi na siya sa pusta. Unya, unsa man? Kwan. Mo propose na ko niya, ma. Ha? Mo propose na ko ni Bia. Mo propose ka? Oo, ma! Ay, pahuway paing, oy! Pahuway! Nga naman. Ay na lang, kay mapahiya na sad ka. Mapahiya. Ako pa ni mo, no? Oh, magpa-schedule na lang kang daan para kasal sa simbahan. Oo. Unsay, oh, niuyon ka? Ha? Pwede sa na, ma. Pero libog lagi ko ni mo. Unsa Di man? ka mo sugot, mo propose ko kay mawawan ako. Unya? Unya, magpa-schedule na hinood ko para kasal sa simbahan? Masamot mawawan niya buko na? Ay, pasin pa daig mo respetar na sbeya kay simbahan naman. Nagbilagro lagi ka. Because miracles still happen. Ay, Lagi ka mo katawa lagi. nag-joke tayo ka. Sabi sa imong tuyo, gani alang ka. Wa mo ka mo tingog. Nahibaw mo siguro kag unsay akong tuyo. Nang naibaman ko. May mananagaan ko. Isulti mong tuyo. Mauli na lang ko eh. Aw, sige. Oh. Muli naman ka. Lainas sa nimo biyaw eh. Oh. Ganong lain man ko. Nangutan ako ni mo unsay imong tuyo. Nganong ni anhi ka. Nya di ba ka masulti? Nyengon ka mo, pauli na lang ka. Nya ako na noon ang lain. Ay ko kung inaana biya. Na-hurt ba yo ko? Lano? Yun saraman ka. You hurt my feelings. Unsa? Sinaksak mo ang puso ko. Lo. Katawan na no kayo mo ko eh. Ano na usap naman ka? Di ba kayo inaani sa una? Unsa may gilagay mong tuyo sa pag-anhi karon? Klaruhan na lang. Kibaw na magug ka? Walang ikaw kay Pao. Magpaluap ko. Unsa may mo ipaluap? Kibaw na lagi ka. Ala, wala lagi ko kay Bao, kay dili ko mananagaan. Oh, Sakit ba yung akong dughan na? Biyaha ka? unya? Isulti lagi ko sa imong tuyo. Magpaluap lagi ko. Sa unsa man? Sa kong application nga mahimo ni mong uyab. Oh, Oh. Oh ha? Oh ha? Nisulti lagi ko ha? Oh, ha? Oh, unsa naman? Nisulti naman ko. Unsa naman? mura makagbata imok. Ha? Okay, nakasulti naman ka. Pauli na. Oh. Ha? Usay ha? Pauli na ba? Ano man? Nagsulti naman kasi mo tuyo. Wapa magkamusulti o sa resulta sa akong pag-follow up. Sulti sa ko kung dawat mo ko. Sorry. Wa pa ko nun mag-hiring. Ha? Wala yung sulti, boy. Lugaw, wagod. Lagi. Sakit tagod sa akong dughan lagi. Ay, grabe. Sa ato pa. Kamunduhan ni Paing, iyang gibasted. Anak yun.
Ang easy man ka, boy. Ay, naanay ko chance. Usa? Ha? Pagtarong buboy, ha? No. Unsay no? Ayaw. Kuya, Tarong ba? paminarugod kuya. Kung wa na kit paglaom ni Bea, tagaila sa kong chance. Yapag masiguro ka, boy? Magkagribal ka na ko. Surrender na lang aron di ta magkaribal. Ay, kung kabuang boy. Seryoso ba ako, kuya? Wa ko nagbidoang. Turawa ko naong ko, kaseryoso ka na. Kung di jud ka mo ni Bea, pues, kami na lang. Oh. As labig, ato siyang paing, di ba? Stop it! Hilom! Dilaban din ako kunin mo na! Hilom na! Kanang, pwede di lang mo magtabi. Pwede manghilom lang sa mo, ayaw mo pagtabi. Sige, padayon ta. Kisay sunod. Ako, Joy Mulok. Ano sa may mong problema? Dok, murag mas ikaw man ang may problema. Oh, Sa na problema ni mo, Dok, iba? Sa na mo. alam mo pangutahan ako sa akong problema. Kaboy sulti, unsa inyong problema? Ikaw, sulti, unsa problema nimo? Sige naman kong kabuhi, Dok, oy. Sa'yo na kayo ni mo ning tabalan, Dok. Pero ikaw, murag bugat pag hindi mo problema. Magsakit ba siya akong lugha magtanaw ni mo, Dok? Pasag din na lang gud ko. Concentrate na lang gud sa imong problema. Pero, Dok, Sige kag kabuhi, no? Panghaplas ini, oh. Kunya, sige lagi na mo, pinabukalang luya. Dok, Sunod, kinsa may sunod. Kailan ko na yung tagda nga naghilak. Padayon lang to. Kinsa may sunod. Kinsa may mo problema. Lakon siya ko magtanaw ni mo. Ayaw na kong tanaw. Naon siya di ay kadok. Nga nung naghilak man kadok. Ayaw na kong pagpangutan, ha? Sige na, sulti na. Unsa mo problema. Lakon ka. Maglisod kong sulti, Dok. Mag-uugin ko magtanaw ni mo ba? kaon sa di mo, pare. Grabe kay kadok. Kaon sa di mo, pare. Bisag doon na kay personal nga gidahag problema. Nitabang gihapon ka na mo. Maog yun. Siyempre, matubang yung ko. Lain sa kayo, manambal ko nga magtalikod. Isulti na lang na mo sa imong problema, Dok. Basin pa di ay makatabang, me. Okay, Sige na, Dok, mo. Bitaw, sulti na lang na, Dok. Sige na ba? Sige na. Oh. Unsa din na as ilang imok ron? Tagkan yung lagi kay tao. Ay, yoyo na lang ni akong gipalit paing, oy. Kay, waday sweetheart. Lami raman sa di ilang yoyo. Ah, okay na ma. Namian sa kong yoyo. Ubi mo ka na. Oo. Kada tayo pa ragod paing. Kada tao sa ilang imok. Lagi. Ang hatag mo tingnan na bugas imok. Ay, muadto ko. Ah, ma. Napibdag ang bugas, ma. Nakasiguro di kang nanghatag og bugas. Wa. Oh, pes magsusi ko. Bili ko anang yoyo, ha? Kaya wag din akong inahan, uy. May aga rin yung yoyo, eh. Paborito gini ako sa pagkabata. Sakto na. Kang mama na lang ning usa ka buok na nahibilin. Paing! Ma! Asa na? Nganong dugagig daw sa ilagay mo, ha?
Di! Ha? Mga kamalukon, mga kama! Masabay ako sa... Ha? Masabay labot ako sa kanagag tao sa ilang imong? Ay dili na mo akong gikalagutan nimo. Imong gihurot ang yoyo nga wa ko nimo salini. Kisalinan magod ka? O, tanawa o. Kini usa ka buok ha. Napo akong gipalit, unya usa ra gyud imong gibili nako. Ako pa'y nipalit ana. Perte para maging initas gawas. Oh, sorry naman. Oh, Pila di unta ka buok imong mahurot eh. Nisulti na lang unta kadaan. Pila ka buok imo. usag to nga. Ha? Usak to ka rin eh. Oh. Kagkumoy rin eh na alkansin mo. Hindi mo magiging kong ginupol. Itay. Paborito sa din akong yoyo god. Sa mga wa makailaw yoyo, di na ang yoyo nga dawaan ha? Basing kuyawan mo nga nangaon mo yoyo. Mura na siya og cookie nga makita rin sa mga bakery sa mga pobre. Wani sa mga sosyal nga bake shop. Adto lang mo ng mga pangmasa nga bakery pangutan na. O makapalit mong yoyo. Huh? Kailan na sila yun eh. Noon sa kaniya. Walang. Ma, Todd. Wabagid ka mo sulti yun sa gikagubtas mga tao sa ilang imok. O di ay. Ay sus. Ay kadali ako sa nintiwason akong gikaon na paminibilit. Ay, sarap ka Kadyot lang. Kadyot lang. Unsa man ma? May gipanghatag sa imok? Ay waoy. Nagdrama ra. Ha? Ang silang drama? Ay naghilak si imok samtang nanambal. Ha? Ano? Makayo ang iyang luha? Ay dili uy. Doon ako na problema si imok. Unya ang mga tao naluoy kaayo niya. Problema? Unsa iyang problema? Ay dili sad busulti kun unsa iyang problema. Basta kay igo ra gyud ko nung muhilak si imok. Unsa man ang iyang hilak? Legit na? Or drama lang? Aw, drama lang gyud tingali uy. Pagkuha sa simpatiya sa tao ba aron mo daghan. Gimmick? Unsa pa man di ay. Huh. Pero sa pagkailan ako ni imok, ma? Di mo na siya yung nana. Ako kay noon. Aw, ay nakat-on tingali siya sa imong style dong. Bitaw, sunsuon siya. Oh, wala gyud nga na gyud sila. Pero ma, Oh, dili ka tinuod nga may problema gyud si imo. ganong dili man sad siya musultig unsa. Tingalig may sakit siya, ma. Ha? Tingalig grabe ang sakit. Olo. Tingalig himat yun na siya. Good decision, kuya. Nga mulaylo lang una ka sa pagpanambal samtang broken-hearted ka pa. Lagi. Kailainan na kay ko nga makahilak yung ko samtang manambal. Grabe masagod mo hatag sa ilang simpatiya ang mga tao ko. Mao nga, ma-emotional sad ko. Pero kita ra lagi, kuya. Dili ka makahilak. Ang bad trip lang dagway ni mo. Grabe sa di mo, ah. Pita boy? Madala sad ko sa mga tao. Ilamang gud nga ipafeel na ko gud nga naara sila. Anda mo suporta o usabot na ko. Makatouch ba sa heart? Wala nga mutuo gid akong luha. Apil pa ganing sipon. Wala kong pakita sa akong sipatiyan ni mo. Imo manggani kung ingnon nga imo sa panguyaban si Bia? Mulay misimpatiya? Ako ra maguna ang kuan, kuya, kanang pampahagit ni mo ba? Sa laktong nga Pampahagit, pagkastorya, Challenge. i-challenge unta ti ka. Mao ba? Mauna. Aron mo isog ka o gupadayon ka sa pagpanguyab ni Bia. Dili kay magimot-imot ka diha. Ay, Pero mas maayo gid, kuya, nga mulaylo ka sa pagpanambal. Aron matiman ni mong maayo imong love life. Ayaw una ng mga herbal ang atiman na, oy. Pagplano una, kung unsaon sa pagdiskarte ni Bia. Kapinsimaan na nagyud. Way kisaw sa ilang imok.
Wala ko makakita diya nga mugawas. Si Boboy na lang yun ang kanunay na akong makita. Mao ba, ma? Oh, Wa na, ma. Himat yun na lagi na si mo. oh. Wa na unya kay karibal ni Bea. Oh, Di ba, God? uma. Pero di lang sa mag-iskuta na mo. Kay happy pala sa mga people. Nag-atang-latang nga mamatay siya. Si Bea? Si Imog, ma, oy! Aw! Unya, kita ma. Chila sa ta. Wala na yung move nga buhaton. Magpakita lang ta kaayo niya. Labi na gid ko. Ni Imok? Ni Bea? Unsa ba, uy? Klaruha ragon ng imong istorya, paeng. Klaro mo na mo. Akong pasabot ba, di isa ko mangulit ni Bea. Kung makita mi, di isa ko maghiskot bahin na mo. Oh, ikaw, God. Kay bahin na ng imong love life, dili na ko maghilabot, ana, uy. Kapoy na ko, ana. Aw. May pagmangita sa kong ako. Sa? Tarong mo? Okay nga, no? Nga naman di ay, ha? Kadaghan pa dihag mga tiguang na gyud, as in tiguang na gyud. Doon na pa man gani love life. Ako pa ka, ha? Ha? Malipad sa kuya ron, abot na ko nga nagdakog. Pigbay. Paborito na niya sa una pa. O medyo lugay-lugay na siyang wa makao din eh. Oh, Ay! uy! Oh, Sorry, miss. Oh. Sorry. hala, uy. Oh. Ikaw man gud di ay ni, buboy. Nang Sabel? Ikaw na! Lagi kuya! Nasyagod ko abi na og kinsang siksiha. Siyang Sabel man di ay. Kaya nga naman Ano siya man yung gisulob? Pina Ivana Alawi ba? Aw di man sad. Pina Bila Padilla? Dili sad. Pina Ann Cortez? Samot dili sad. Ano naman Pero ni bata gyud tanaan kuya. Wow. Labi bag-o siya buk. Pinaribal na. Uy, ala, baka may afam na. Bito no? Afam. Nagka-afam no tingali. Ha? Ay, uy! Unsa man sa taon ka paeng hinaya sa taon ng tingog nimo, uy. Hinaya Makuratan man sa tanibo. Layo rin ako ni mo, kratan ka. Kuya, wag ko na yung porma, ma. Ay, kay nga no, dili angayan. Ang ngayon, man. Ah, In fairness, mura na ka na kong ate, ma. Murag dili na mama. mao ba, paing? Hmm. Ay, dong, na ako isulti nimo ba? Oh, unsa pa na, ma? Kuan ba? Ganina ba? Nakabangga, Miss Buboy. Buboy. Buboy, good. Magod niyo mo? Oh, good. Aw. Unya. Unya, wa da yun siya makailan ako dong. Iya pa kong gitawag og miss. Eh. Ani ko mag-standby, be. Puyas puyos bayo, eh. Kaduklo nun akong mama. Mura man og nagdadalaga. Paing! Uy. Hi, Bia. Nagunsa man ka diha? Pahangin lang. Malabay sa oras. Mao ba? Sige oy, agir ako. Kaniyot! Asa man? Bia, dol ko ni mo magamay, be. Saman? Bia, tambagi ko, be. Saan sa man? Kuan, bahay ni mama ba? Ngano di ay? Naon sa day sinang Sabel? Maayo! Maayo! Uy, wala. Siyang Sabel lagi ron. Kuya! Maayo! Yung tingog. Hi, Buboy. Oy, nakurat mo sa kunin mo nang. Nakuha dyan ka sa abal mo nang. Pero in fairness na nga, ang ayang baya ka.
Mas di bata ka. Mao ba? Hmm. Ay, salamat ha. At tuod, dawata ni o. Ano sa man eh? Cassava cake. Ako nang hinimo. Wow. Kalami ko eh. Tuod, kumusta naman di imong kuya dong? Okay naman ang. Tagai lang sad si Ana ha. Ayaw lang sulo ha. Di isa na ngayon. Salamat ininang ha. Salamat kayo. Ingna niya ko ha, kung lami ko ha. Ay, kung lami. Ha? Kung lami na ba, ingna ko ha. Kay Aw. lutuan taon niya, ti permi anak kung lamian ka. Kung lami ang imong giloto. Nang. Bito, ayaw lang. Okay na lang. Ay, so, sige lang, good. Basta kay lutuan tagid ka anak kung lamian ka anak. Pero kung dili, mangita kog laing lutuon, kanang lamian ka.